Alden Beltran og sa iyang pamilya. Niapod si Ani Bula og si Lintan og sa tanang mga pinangga nga mga listeners. Nato niya kinisingkasing para to greetings gikan sa inyong tagsuwat si Ate Jocelyn Pundok Alguno. Gikan gini. Oy, na pa ay lain si Dodong Joshua Bangkali. Bangkali o Bangkali? Dodong Joshua Bangkali. Lisurar ba ng Bangkali mo na rambulon? Okay, may papaminaw ninyo tanan. Diya kita sumpay di kita maglangan. Oy, kay taas ito akong giyaw-yaw. Okay, anya. Atong sugdan na atong mga aso, yung mga bata, mga kasama. O niya pa diay, nagpag-rate sa diay nato. Nga atong mga amigo pa diay. Unya ra, ato na lang sunod. Ang miagi, mga bata, mga kasama, naibawaan yun nato sa mga tao nga mga taong og nikuling nga mga kawatan yun ay ang nagpaungo-ungo niya nananggal kunuhay kinakitaan manikuling ang gisulob taong nahimo costume taong og pauling kuling gikan sa kuan nagrubing sa barangay wa makatuog si Riza og si Lando kay nahadlok si Riza sa iya nakita nisulti si kuling sa ilahang nasaksihan ngadto sa magtiayon. Kung usa ka gabi niya na nagbati si Risa mga bata mga kasama gibiyaan kini ni Lando si Risa sa bahay nga morang usa kay manghuam lagi taong sakyanan para sakyan paingon sa ospital og onya may lisod sa bahay. Diyos ko, mutago ko sa kilid sa aparador. Saan man ako nakita? Mga mangtas. Wala na, patay na yan. Wala pa din si Lando. Sakit. Masakit pag kinakot yan. Ako gituyuan ni nila. Oo, kini ako kimabdos. Mutako lagi ko. Oh. Hala. Uy, nangukay sila sa mga butang. Hala, ang bagong TV ni Tay Kuling. Ilang tantangon sa gibutangan. Mga kawatan? Tinuod di ay. Wala ungo. Pero mutago lagi ko. Kaya pasibot sa upo nila. Kakahi. Inayat ko kay Pao. Usaman, ha? Wapin na ni mo matangtang ang TV niya. Wala pa. Dali, oy. Kay mabtan, tas mga tao din eh. Tabangan hinuol ko din eh. Sige makagmandar niya. Wala, nagbit-bit na ko sa akong gipangawa to eh. Ibutang sana, ibutang. Ay, kayuring na ko. Sige. Ay, saka. Ibutang ko na ni akong gipangbit-bit. Oops. Mga kawatan! Wala. Mga kawatan kitay! Ay, latros! Ay. Ulat pa! Nay Kuling, boy itaon man ni. Ay, boy itaon mi ayaw mig pusasi taon oy. Si Lamok manggod. Si O sila Lamok. mo ka? Lamok, Ikay ikaw. akong leader oy. Ay, ikaw, Lamok man ka. Sama na. Kay leader ay. Pareha sa tanangawat eh. Kamong duha, no? Kamong duha? Daghan na kayong napurhisyong tao ninyo. Ha? Nagtuwa mga silingan ta din eh. Nga, naagi tinuod nga ungo. Ha? Aray. Ya, manananggal pa yun. Pero kamo, ha? Kamo na gini ay kawatan na mo. Mo'y nagpakaunang nun, ha? Agoy. Aniya pa imo ay... Aray! Ga. Sakto na yung tao na eh. Nakatilaw pa may glatigo ganina. Ganon dapog na sab. Ayaw magreklamo! Aray. Karbutal na po sa imong gihimo Nay Kuling oy. Brutal. Mao ba? Kuling. Nga may mas brutal na to, ha? Nay kuling. Kamu nga nakadaot sa kanang hula-hula sa mga bata, ha? Naghatag og kadlok, nya.
Ako nga ni Tabang, mao na hinuoy na. Ha? Ako ni Sikom niya, ako na hinuoy nag... Siyempre Buta! kami. Nais kuling! Kami di ay. Tay. Usaw man na itong duha, tay. Aw sa ba? Lando. Ihatod ta kini sa presintos kapulisan. Ha? Nais kuling. Kisaron? Hala, si Risa tuod. Ang akong asawa. Lindo! Day. Lindo! Day. Nasabay mo kalimtan lang ko ninyo. Sakit kaya ko tiyan. Day. Nanay, doon ko Day. kami agad sa kong puwerta, oh! Sorry kay Day, ha. Nabisi sila si Kuan. Kami si Tatay Kuling sa kawatan. Alsahon na lang tika, Day. Ayaw na lang kong asaha kay bugat na kayo ko. Napakoy ginang bag. Maghinay na lang ko sa paglakaw, bi. Ha? Ayaw, dali. Paghinay lang, ha. Sige. Dali. Paghinay lang, sigawas, ha. Na naman sa gawas ang sakinan. Dali, paghinay lang. Karagi sakyan sa duha kakawatan. Oh! Ay, na pagpili ko sa sakinan, Day. Ang importante, nga doon natin kasakyan pa yung sa ospital. Tay Kuling! Tay! Iatras ng sakyanan dol diri namo, Tay Bi. Kay hinay may mulakaw si Risa, Tay. Oy! Lando. Tay! Dapat, Day, ha? Tay saday. Kay pamuniton ko ning bag og ako ni ikabiba. Kini usa ka bagot. Ang manananggal! Ginoo ko. Naglupad ang katunga sa lawas ug kadako sa iyang pako. Risa! Tama mo! Ang iyong asawa! Kitagit sa manananggal! Tama ang imitaw ninyo! Sa dili pa kumupat. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Diyos ko! Tinuon ka manananggal! Manananggal! Tama mo! Tabangin ninyo ang akong asawa! Kitagit sa manananggal! Huwag ninyo ang mga kinaisyang bagakay na kugaya. Usa na, mituo ka na kuling. Kukto na to sila! Ayaw mo pagpatagag labay sa inyo mga bagakay kaya tingalig ko ang akong asawa! Nalipat sila. Ug makaigyas na turo. Wanya, o sabi nila itong mga pusas nga pinusasan man tang duha. Ayaw. Itong mga kamot. Ay, law na. Kila na. Makadagan ta, makatago ta. Dito sa bagang kakahuyan. Sige, Ato ta magkagisa pa. Kaya tikalig, magkita na sa mata. O ilang madakpan. mo. Daga lang yun, turo. Gamita lang imong pagkaturo. Oh, ikaw sad lamok lupad. Gamitan niyo mo pagkalamok. Ibutang ko! Ibutang ko sa ubos! Asa ko di mo nanaman na nanggala ka! Kabawa mo yan di mong angtod! Kasi ang mga mata! Ginawa ko! Ayaw ito nitugot ka may mahitabo na mo sa kong isabak! Gawas na na tando sa pusas ka na natong duha, turo. Salamat din tamon. Ay, tinuod gini ay. Nga, doon na gini manananggal. Abi na kong paghadlok na sa mga bata. Di sa kumot tumagha kay mubarog sa ko ha. Barok. Ay.
Manghawig ko kay misakit ang akong hawak pag dinagan. Ha? Hawak lang ko ba? Kailan ka hawak? Ah, ila, ila. Tayo sa di sa konsulti. Ah. Up! Oy, Nye! unsay taysa? Naon sa kadiha? Unsay pangingiman kadiha? Nganong ngiman? O sa Manila mo? Tanawa. Paktay. Katunga sa lawas sa alalanggal. Ay, ay. Ano man ka, oy? Ayaw gilakilak niya, ha? Ano man ka? Pusakal, kawatan, unya hilat, ato ning ihigot, igain na tos kahoy ning tungas lawas. Nade kay para ikagaid ini niya. Niya, kuy nailon nga gina. Ha, baga ni. Unya, ha, maoy, mga kuan ba? Na mga bahas niya sapa, gamiton tara, atong butangan. Butangan itong bahas ang iyang katungas iyang lawas. O saman, deal or no deal? Dito na pita. Dito. Gisumok na ang akong asawa. Diya sa kakahuyan. Ginoo ko itaon. Ayaw na itong itugot niya. May daw tawahitabo sa kong asawa ka, anak. Kay kung maggulitan talagang nagkala ka. Tabaso naging ka na ni pinuti ang akong gida. Tula! Ibalik ka ako akong asawa, manananggal! Kukuro ka kami sa asa ka ba? Kumana nato siya. Gigaid lamok. Karon, magkuha tag bahas. Tumbubuan ng bahas ang kanang suod sa katungas lawas niya. Bubuan na ito sa bahas. TYP. Unsi TYP. Time pa. Lamok. Kalayo-aw. Kalayo-aw. Wagi ayo eh. Lamok. Oo. BBE man din eh. Ha, BBM? BBE. BBE? Babay. Tang layo-aw yapon. Wapsak. Oo. Ayaw lili ang ilaw mo sa sayaloy. Hanggaw. Yan. Manghapak naman sa ka, oy. Naibaw ko kung sinayas mo utok. Mo sige na. Ngita ko sa alkansiya. Alkansiyas kabuang mo. Sige na, pagdali na diya. Hindi na. Tabangan na tukuan man atong tabangan. Kita duha. Tabangan na itong butag bas. Sige. Uy. Hala, lamok. Hilom. Ang babae ngayon ginagit. Yung butang. Upo. Kanang, ano? Sige na, kita duha. Kamang paingos sa pa. Kamang. Pagkuha tag bas dito. Pagdali. Samtang, wa pa siya makakita na to. Dali. Dali na. Kamang tapayong sobos sa sapa. Isa! Nado, hain mo asawa, hain. Wala na, wala mo ikita, tay. Dito pa yung manananggal ka ganina. Wala yung tao, mahitabo sa kong asawa ka, anak. Kaanak ko na ba yung tao to, Risa? Nagkuha kong pulis. Ay, nakaduga ron. Pasikyusan niya si Risa. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Tropa, gusto mo bang manalo ng instant cash or gadgets? Bumili lang ng kahit anong bote ng Tanduay Light at maaari ka ng manalo. See posters and print ads for more details. Promo runs from March 1 to May 31, 2023. Per DOH, FDA, CFR, permit number 1941, series of 2022. Drink responsibly. Tanduay Light. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Tangin niyo ugma ang sumpay sa kong asoy kay hapit na ni matapos mga kasama ang ulungan ini ang manananggal sa atop binilang sa mga asoy ni Kuya Gulyan. Kita na dalit ka na to sa RMN Drama.